What's up mga kabay? Welcome back sa among channel nga Niti Bulanos. Karong nga video mga kabay kay si mag-uwan ko diri nya, wa may mga lingaw. Pagkuan eh, mga may saging. Ginagawa mo. Isa mo ng saging. Ay mo natang microchip. What the Oh, banana chip. Banana chip mga kabay. Hindi panggutom eh. Chip. Oh no! Chip. Pero mga kabay, mga na tayo dito magdugay. Tara! Mga kabay, padung na miss kuhan, akong kasagingan. Nako dyan kasagingan na rin. Tanam na sa una, lain lang may ning ani kay hindak ko man, nawa ko diha. Imo mo dito. Ako to. Maingan. Si Gabay Miguel ha. Welcome back to the channel. Karon ba nakalugar kay busy kayo kay estudyante pa man eh, estudyante plus. Kailan mong bibi ama? May pakita daw. Pakita na mga kabay. Tagawas na siya after mga 100 years. Mana na yung resulta niya karon, mana siyang itsura. Hi. Grabe biyamad ha. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Kaya ama ka dyan. Mobile kuan. So mga kabay, dyan namin sa kuan. Sagingan. Nya, bayad din po din ni Kabay Glenn. Sa saging na. Kuha kong lagaraw. Pagtigbasan na sila lahat. Eh, mainin ka. Na mga kabay na. Sakto na nakadaghan na imong kuan kanang banana chips. Adi na. Nawa. Kag itigbas na ni Kabay Miguel. Nawag. Kuan pa lain Adi, okay kayo. Parang gagmayag saging. Piktuhan nga pas COVID oh. Grabe ng COVID, tanan na piktuhan. So mga kabay, nakuha na namo. Uli na ta. Ito ng lutoon. 1 hour later. So, mga kabay, niabot namin sa mong bahay. Na, naman ang panitan. Dito magpanit. Slice yun, ginagmay. Anad ka itong slice oh, gabi. Ano ito? Banana chip na sisa. Anad mo slice. Banana chip. Chip banana. Mga kabay, o kanang maghimo mo banana chip. Kanang dabong dyan may himuan. May bisag asang napita lami man dyan ang dabong. Hey, mga bobo! Ikaw. No? Hmm. Di man sila mo angay guwang. Sao na lagi, ganahan ka guwang. Alang inuman ka. Ayan. Yan Bay Miguel kay dabong pa man eh. Munang ganahan siya dabong. Ikaw kay guwang mo yung ganahan. Kanang sugar. Yay. Sa gulam ito na sugar na to, para mo tamis. Shout out ngay kuan. Kurt Jassel from Davao City. Sa mga kabay na, ginawa na ni Kabay Glenn. Banana cubes. Oh, banana chip din eh. Banana slice. Basta kay banana. Gago! Mga kabay, ato nang ihalo ang kuan, mananig hugas. Ato na ihalo na yung asukal. Brown sugar. Mayra ka, masukos mama. Kamera kay kidnihan ta. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So mga kabay, nakama naman ni Kabay Glenn og butang og kuan. Sukal.
Na, tamis na kayo eh. Dito sa ospital naman na grabe tamis ah. Baliw ka yata eh. Kaya di alag ha. Na nagkaha. Agamong pambansang kaha, mao ni. Daghan na nagdagian. Salino ni sa gira sa oras. Ato na mo tangag mantika kaninit. Kaning mantika ang kabay. Sakto na ni kay di man nato pa kuan doon. Sakto ra ni kay gamay ra pud ni kwarta, maro pud na kaya na mo. Ingat tura. Sakto ra. Mo na jigal ko. Enough na to cook the banana chip. Mga bobo! Mga kabay, init nagmantika ug kaha. Hanggang una init tapod kay init ka doon na rin. Ito nang ibutang ag banana. Banana chips. Diyan nag bukaw-bukaw. Dali rin nilutoon mga kabay. Simple na kayo. Mga kabay da. Golden brown na siya. Tananin ko ano kay mapagod. Sa papa. Maadyo ka dyan resulta. Kaon na. Napagan. Tara. 1 minute 37 seconds later. Mga kabay, mga una ta. Da mga kabay da. Daghan min yung mga bata. Inyo kayo mga kabay, kaya daghan min yung mga bata ba? Basta mag-vlog mo niya pagka naman ko ano, malipig mga bata. Mga kakapil. Kabay. Kaon. Wow. So mga kabay, dahil salamat sa inyong pagtanaw sa mga video karon. Unta, di mo pulan mga kabay. Ngayo ka? Pagluto. Alas man ang bunga nga mo, ha? Ayun. So mga kabay, ayaw kalimtik like, share, o subscribe. Tomorrow to mga kabay. Bye-bye. Stay safe. God bless.